Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 9, giuluhad ug ang iyang pagkaabtik. Ang atong teksto makita sa Lucas 15:22. Dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong pupo ug isulob kini kaniya. Kapaglaom, usa ka butang nga nakatandog sa akong kasing-kasing kasambingay sa mausikon nga anak ug sa mahigugmaong amahan sa Lucas 15:11-32, mao ang pagkadinalian sa diin gitabunan sa amahan ang kaulaw sa anak. Wala siya moingon nga gisultian na bitaw kanako, di nagdahom siya nga makadungog og usa ka lista sa mga himuong buhaton sa anak aron sa pagbayad sa iyang kaugalingon. Wala. Ang amahan naghatag sa sugo sa paglihok diha. Dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong pupo ug isulob kini kaniya. Bersikulo 22. Dili ba ninyo buhaton ang sama alang sa imong masalaypong anak? Sa susama sa iyang pakigsulti uban sa tinuod nga kinabuhi nga mausikon sa Lucas 23:40-43. Si Jesus mitubag uban ang kahinam sa usa ka ginikanan nga mitubag sa usa ka desperado nga bata. Apan dili sama sa amahan sa mausikon, si Jesus dili makadagan aron sa pagsugat sa mamumuhat ug dautan ug sa pagkakos kaniya. Siya makasulti lamang kaniya tungod kay ang iyang makamot o mga tiil gilansang sa krus. Kini nga dili ang ngayan nga anak mihangyo kang Hesus sa paghinumdum kaniya sa iyang gingharian. Lucas 23:42. Sa devotional karong adlaw, atong tan-awon ang duha pa ka mga pulong sa tubag ni Hesus, karon og paraiso. Sapagkat tinuod magaingon ako kanimo nga karon. Bersikulo 43. Dili buot ni Hesus nga maghulat kini nga tawo hangtod sa iyang pag-anhi aron sa pagkahibalo kung unsang iyang dangatan. Ang mamumuhat og daotan mahimo nga dunay kasiguruhan sa kaluwasan ni ana nga adlaw, ni ana nga gutlo. Walay kabalaka, walay kasiguruhan lamang. Mahanduraw ba ninyo kana? Sa Lucas ang pulong nga karon nagpakita sa diha-diha nga kasiguruhan sa kaluwasan. Lucas 4:21. Si Jesus nagaingon, "Pagdali dag-ang pupo sa akong pagkamatarong ug isulob kini kaniya. Karon ug unsa man kini nga diha-diha nga kasiguruhan mahitungod, adto ikaw sa paraiso kanako." Bersikulo 43. Paraiso ang dapit din gibuhat sa Dios ang iyang mga anak, ang mao nga dapit nga ilang nawala balik sa Henesis 3. Kini mao lamang ang higayon nga si Jesus migamit sa pulong nga paraiso, sama sa Grego nga pulong sa Henesis 2 ug 3. Niini nga gutlo gibuksan ni Jesus ang usa ka paagi balik sa panimalay alang sa iyang mga anak. Kapaglaom, si Jesus ni ang tulisan muadto sa paraiso ni anang adlaw. Apan ang tulisan gihatagan sa katapusang kasiguruhan. Si Jesus mitubag diha-diha nga nagsaad og paraiso ngadto sa iyang dili ngayan nga anak. Kung imong litukon ang sa mga pag-ampo nga naghimo sa hangyo nga naghimo sa tulisan, imong madawat ang sa mga kasiguruhan ug imo madawat kini karon. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao na mo nga man sa langit, salamat sa kasiguruhan nga gilitok ni Ginoong Hesus dito sa krus ngadto sa taong makasala. Among ginapangalyo po kanimo karong Ginoo nga ang kasiguruhan nga iyang gilitok mahimong mahatag usab kanamo ug makapuyo sa ulang adlaw sa langit nga imong giandam alang sa tanan nga nagatuo kanimo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.